Ang pagampo sa Ginoo kay di man gud na kinahanglan ibaladra pa. Di na kinahanglan nga i-post mo sa Facebook, i-vlog nimo nga nagampo ka. Hi guys, madong bunta guys. Si Junjun uli nagikan na biyahe. Na si Mama nagdangag na siya kuan kamuti. Nakapalit man siya kamuti kahapon dahil ni Soroy. Siya nang gidangag gamang kamuti pikas-pikas ni Mama kay dagman. Pero lami siya kay kanang kuan tamis. Di pares katong lamang napalit tes ni agi nga violet nga kuan siya kanang tabaang. Na guys, kamuti guys. Lami siya basta nga ni color nga kamuti. Kainday ba? Kainday may tawag nito. Na may inana pud na aguton. Naka-timing jud mo. Di aguton bati katilaw ko. Aguton ng kamuti. Bati basta kay makaon. Mamalit na sa merkado. Usa man yung kamuti na may aguton. Oh, nakabawas nako kay yung gipalit pod aguton. Bawas ra mo na. Aguton ko naman. Aguton man. Ikaw may namalitan na aguton. Pag ako mamalit imo namang dauton na aguton sakto na oy. Ikaw kay kusog ka mo kamuti. Basta aguton wa ayo. Kanta kamuti rong matanta nagpanuhot. Magsige man tagutot kanta kamuti. Grabe kamuti mo ramag. Hi guys, happy Monday guys. Monday na po sige no klase. Klase na po. Busy kay nagisulat yung taas kay gisulat. Pero mo gym kuno meron mo singit rag gym. Gym mo? Saan mo kamuti? Kila na kamuti ge. Ge. Magamit to yung mungkwan diya pa mga chest plates ni mo diya. Magamit nga naman. Hindi makita mo to, hindi na lang ko. Mugon sa mga. Kinsa may magamit ato? Di ba kuan ra man to katong bara man to. Ano di man mo mato gym? Di mo ka mo. Napasi busy pa siya. Dana guys. Kamuti ada lang. Grabe. Siya paniod to na nako. Di mo kayang kanari pa nanon be. Mukha mo kong kanon. Diyan na nagpapanik man ka. Mutilaw ra ko. Alagan na ba ni pakpakan? Balik na lang. Ayaw! Utan mo. Anari pa sa ibalik ko no. Zero pa yung makurat. Ayaw ba? Ayaw. Ato nang kanon. Magkani mo moro. Kariray mo ka na. Karida. Reklamo pa kagdagan ha. Pagkanin ka na reklamo. Huwag karida. Na. Ayaw bawasag isa. Kanara doa. Awa guys. Mura nagkamuti. Ganta guys. Ganta guys. Kami binila naman. Kamuti niya naman guys namin. Mingkoy. Anong masulubon ka Mingkoy? Kati gram na dito. Kan ka kamuti? Ganta guys. Ikaw yung binang kamuti. Ikaw. Wow. Ikaw kamuti. Hindi na ikaw na. Kamuti na po rin ikaw na. Ano ba na po mo kamuto? Kamuto yun. Hey, gutom. Ikaw na po. Hindi na gutom yung kamuti. Ikaw, saw? Ikaw kami, nadidili kami saw-saw. Sige, kila ko mga makatawa. Ningaw ka dyan na siya guys, meron sa kuwan. YouTube. Bisot na rin nahag pinalit ni Junjun nga. Okay nga na short na siya. Hindi suot. Hindi naman ukay-ukay basta. Ang nga dyan nagsuot. Ge! Pag-andam na kayo mo dyan kita. Diba na yun alam mo dito?
Ligo na. Yung mangguguan mo. Pero gitikan ko na. Nalik. Miro ako. Kaligo na ko. Kan kaming ko yun. Makaw na siya. Wow, very good swimming pool mo kamote. As mo na. Ano naman? Yang kanta. Imo nang gi suwatan, Sa kanta ha. kung labis na nasaktan. Mo dito gigapon din. Yung kanta na. Nagpakapit din sila sa bitaw guys, kami guys. Magsige may pangatawa pero kamo po may magampo. Pwede mo ka po. Na mo kiningan niya. Sige ra ko nang pangatawa, wa ko nang kayampo-ampo. Dapat ko na magbasa ko ng tagtub niya. Ang pagampo sa Ginoo, pwede man gud na kinahanglan ni balad dra pa. Hindi na kinahanglan nga i-post mo sa Facebook, i-vlog nimo nga. Nagampo ka, kabahalag simple ra ni nga mga ang kinabuhi ngay ngani basta importante malipajan ta sa kanunay, hindi kay ingnan ta nga. Way pagampo, way kahagyog sa Ginoo, dapat kuno magbasa kuno kanana ay Bible. Di na nimo kinahanglan nga ibalad ra pa nga nagampo ka, nagbasa ka Biblia. Ang importante ang Ginoo naa simuhang kasing-kasing, naa simuhang huna-huna kanunay sagan sa pamaimuhang buhaton bisagan sa pakakadiha ka busy bisag sige mangani kang katawa. Ang Ginoo na gyapon na simuhang dughan mao gyapon na ato ang simple. Halag simple ra gato ang kuan guys, kinabuhi basta importante magsadya ta nang bisag ngani ra gato ang kinabuhi nga simple ra gato ang panginabuhi adlaw-adlaw makakauntag katulo sa isa ka adlaw. Pasalamatan natin dako ang Ginoo guys. Itagaan gyapon ta ni Jay ginhawa. Tagaan gyapon ta ni jag hangin nga natay malanghap aron mabuhi. Lain man puning magbasa ta magampo ta diya ato ang iglag. Kay ingnen na hinon po ta og pakitang tao tas mga tao aron ingnen ta nga Dios nun. Sakit ra pa sa tang gabubuton ba nga magsigit tag pangatawa diya ingnen tagkuang pagampos Ginoo. Unsa may sagip na nung magsigit pangatawa? Ingani ra gid mi guys kanang amo ang lingaw. Mura dyan importante guys nga di ta makalimot sa Ginoo, magpasalamat ta sa kanu. Di lang siguro kaganahan nga happy family mi. Ibig ingani mi per mi nami Ginoo. Kitang tanan ay Ginoo. Ang Ginoo dyan may atang sentro kay di man ta may nay katang kinabuhi wa tay Ginoo kay kami guys pasalamat na naman mis Ginoo nga ingani amang kaimtang isang kanang sakto-sakto ra sa pobre mi wa mi pasagdi sa kananay Ginoo man na yangay natay pasalamat sa Ginoo per mi di kay ingnan ta nga pagampo mo pagbasa mo Bible kay huwag mo pagampos Ginoo kay magsige ra mo pangatawa wa may daotan na nang magsige katawa way daotan magsadya guys basta wala man kay taong gilabtan wa kay taong apak-apakan maglipay-lipay kay para laman di makapokus sa mga problema di man siguro nasa job kanang vlog tag kanang malipayon ta nakaibaw man ko nga namin mga problema baga kadyo may problema labinas hangig suog nakaibaw po ko unsa na pagdaag mga problema mo nang enjoyang lantaw na di ko mang problema kay mangita man ko pagi aron di ko mo problema pero dani sanggaghan guys punong-puno na nis kanang problema di po ko magpakita nga masulubon ko hilak-hilak ko patunguna nahilak jud ko dito kay nga na mga dyan naman mga pangitabo mo nang mahilak jud ta jadi man pud pirmi nga magsigira tag hilak-hilak siyempre ato pong lingawan nagatang problema kay na ganito mga problema dya ato pagka nga problemahon kay ang problema huwag yung mga problemahon mga problema mga dyan nang adyo lamang pud miing naning nga kuwang may pagampo nga kinahanglan magbasa mi o kanang kuwan Biblia kay diba dyan pud may mga daotang tao marato guys ng istorya ra ko kay lain mong basahon nga message ka sa messenger ba basta guys kani nga mo ang vlog adlaw mga dyan mo tinud nga kinabuhi dan isud sabay way ingon nga scripted nga imo nga mga dyan gipang planuhan ang ang mga vlog bisag mag vlog mi o di mi mag vlog nga na gid mi sudan isa mga kuan guys bye mo nang ako magsigira po ko kananay disngi pero wala man mo kay baw guys ang gidada nga mga problema na idaghan di lang halata kaya ang pagampo guys di man na pwede nga itudlo nimo simo ang isig ka tao kay nara man gadyo nas tao
Sa magampo na sila og di, wa na mo'y mahimo kay ila man ang kaugalingon. Isahay raman po tagluwas sa ato ang kaugalingon, wa man pilaing tao nga makaluwas sa ato ang kaugalingon, kita raman jud. Mao nang buhi patadaning kalibutan, maghimo jud tag maadyo. Mahalo natin ato ang kapwa tao bisag di man na nato kaila, bisag sa social media raman ganina nato ka nakaila. Pwede na nato silang higugmaon, di kay pasakit tag istorya. Mabitaw na ako guys, nagamping jud ko guys nga di ko makapasakit sa ang isig ka tao. Kay di lalim mapasakitan. Nagamping jud ko sa mga istorya nga di ko maka-upin o kanang istorya, di ko makapasakit kay lahi maning mapasakitan ta sa istorya kaysa pasakit nga kanang physical bitaw. Binambingan kasi mong isig ka tao nga pagampo, pagbasag Bible kay kuwang mo pagampos Ginoo, wa mo'y Ginoo. Ingnan ta ba murag sakit pud sa ato ang daghan. Simple ra man nakaadyo, di mo ganahan sa mga vlog nga masig pangatawa, di mo ma-enjoy sumutan mo kay masig mo pangatawa. Pwede ra man mo skip kay di mo ganahan message mo. Pagampo mo, pagbasa mo Biblia kay kuwang mo pagampo kay magsige mo pangatawa. Pinakasadya pud jud kana makatawa-katawa ka kay nakay gipastos nga tawo, nakay gilabtan nga tawo. Wa man di man may ingana kay mga ra man pud nga mga pangatawa, wa man mi nangatawa nga nami taong gibantajan nga lahi. Nami tao nga among gikatawa, wa man mi nangatawa kay nami gitamay, nami gilabtan. Wa guys, di mi ingana, maglingaw-lingaw rami, ug magsige rami pangatawa para ranis namong upat. Ano magsungugay mi. Nga na ba, pamparelax ba? Pampalipas oras ba? Nakaibaw mo guys, kaning magsigit ang tatawa, isa po na nga nakapabata nato. Balag nakapangag-pangag na, basta katawa lang mas gyapon. Grabe patugdong, buka pangag na ko. Hoy, di ko nga nang padangdang. Nga ba ako, hangag naman ko. Tinuod man. Wa makagipadangdang kay tinuod man. Tinuod di ay. Tinuod di binuang di ay. Binuang. Di ba nasa nang magkatawa? Kita ni mo nang saan katawa, napisa katawa. Kana dahing nang tanga magbasag Bible, magampos Ginoo kay kuwang daw pagampo kay sige pangatawa. Mas malipay Ginoo nawa kay problema. Pakita niyo muna, mas wala ka, happy ka o masaya ka. Yung sikag ka ko, walang Ginoo, mag-uul po tanaw mo. Hindi mo buta sa Ginoo. Siyempre di siya gusto malungkot ta o sulumpon ta. Siyempre masakitan to siya. Siya mo datong siya gawin naghimo na to. Di ba? Sakto kayo dili. Comment kung sakto dili ba? Wa man mi ning katawa kay nami gibaby ay nga laing tawo. Wa mi nangatawa kay nami tawong gilabtan. Wa mi nangatawa kay nay isa ka tawo nga among ang gikaminusan. Ay, Diyos ko Lord, pasiluwa lang mi Lord og naay mga tawo nga hindi ganahan. Di po na magkaya guys nga magpakita tawo mi nga magbasa mi Biblia kay aron laman ingnon nga Diyos nun mi. Magbasa lamang gazin mi Biblia, magampo among i-vlog kay aron ingnon mis mga tawo nga Diyos nun mi. Mao nay pakitang tawo nga pakita nimo tawo nga Diyos nun ka. Magampo ka sa Ginoo para laman nga mga tawo mo bilib nimo. Pero ang matas Ginoo nakasana ka kay napakitang tao ramang ka unang kung gusto kang magampo tabi sa gasa pwede ta magampo ano man ka diha suko ano man ka diha CR sa hilom nga lugar pwede ka magampo basta kasi na ginuhang pagampo di na kinahanglan nga i-appeal pa sa vlog ang magampo magbasa sa Bible way gipili ang pagampo guys sa gasa nga lugar pwede ra jud ka magampo di na kinahanglan nga ipakita ninyo sa kadaghanang katawhan nga nagampo ka, nagluhod ka, nagbasa ka ng Biblia. Nandun ko sa pag grade 6 na to, katikis ba? Sa grade 6 di ba na si sister, pangalan ko. Ngayon, nga naging siya na. Dili tanang Diyos nun na tinuod na naglingkod sa Ginoo. Mas daghan gani ko nung Diyos nun na mahilig pa manghilabot sa isig ka tao. Basta ako guys, pasalamat ako sa Ginoo nga inganig ang kahimtang nga itagahan ko supportive nga mother-in-law supportive nga kananay bana nakakadyo ng gracias Ginoo para na guys ngunang pasalamat sa kung dako sa Ginoo kay wag yapon mi pasagdi
Maadyo may panglawas sa kanunay, way mga sakit-sakit. Sa gingana ra nga butang guys, dako nakadyo ng grasya nga gihatag sa Ginoo para nato. Ang importante jud kaning ato ang pagginhawa matag adlaw. Mao jud nay dakong pagpasalamatan nato sa Ginoo guys. Ang hangin nga ato ang gikuha ug atong pagginhawa matag adlaw. Ug kaning buslot sa ato ang hilom. Ginoo ang topic nato karon guys kay naman ko iniingon nga kuwang lagi kuno may pagampo mo nang magsige kuno may pangatawa kay bawo man jud siguro nang uban kanang subaybay jud sa mo ang vlog nga sige may pangatawa pero di man laing tao pa mo ang gipangatawan kay bawo na nang mga ubang mga viewers diha nga ni subaybay jud sa ang vlog nga sa una pa mao nang ang uban nga mao pay pagtanaw sa mo ang vlog nga mao pay pagsugod nga mao pay ilahang na lantawan ngay nga nang sige may pangatawa mo siguro nga lain nagilahang pagsabot nga sige may pangatawa siguro ilahang tanaw na may tao nga giBBI na may tao nga gitaminusan di man nanta ko dapat magpaliwanag lagi. Salamat na lamang pud sa nag-message kay napo ko'y na-content kay lisod ba dyan pud mag-content kada adlaw panang dili-vlog lisod pud mag-content kada adlaw pasalamat ako po sa guys may message ba kay nakakuha ra po kog kanang kuan content. Mura po guys basta enjoy ra pirmi katuang kaugalingon san pamatangan ta mga problema katubang sa tang kinabuhi. Enjoy lang magyapon ta laban. Amo nay gingon lumalabay ra to kinabuhi. Hoy ta. Inuman na dis Ginoo. Nasa yud ka ba kung asang imong padulngan. Dinis kalibutan lumalabay ka lang paninguha sa imong kaluwasan. Tinud bitaw na, danis kalibutan lumalabay rata. Mo nang maninguha jud ta sa tuang kaluwasan. Paminawa ra na ninyong kanta na guys. Manan ko na maminaw. Ito guys, mao ra ning ang vlog karong adlaw guys. Anja, kita-kita na po ta sa sunod na vlog guys. Bye-bye. Salamat sa pagtan-aw.